Hanglan sundon mo ang tanan nga gitudlo sa balaang kasulatan. Kay kini siya mao ang kabubuton sa Dios. Si Pablo nagsalig siya sa kasuguan. Sa pagbantay sa kasuguan. Nganong wala sila makakabot sa kahimpitan. Tungod kay nagbantay lang sila, pero wala nila tumana. Ang tuyo nga magbantay ka sa kasuguan, aron nga dili ka makasala. Aron imo ning tumanon. Kay di man ka mahibalo ug unsay gisugo kun di nimo nabantayan. Muna nga si Pablo sa iyang kapakyas matud pa niya, wala ako magsalig sa akong kaugalingong pagkamatarong. Kay iyang giisip nga siya matarong tungod sa iyang pagbantay sa kasuguan. Apan matud pa niya, wala ako magsalig sa akong kaugalingong pagkamatarong. Kundili niya ng pagkamatarong pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ang pagkamatarong nagikan sa Dios. So kung gusto kita sa pagkamatarong, kung nagtinguha kita, kanang pagkamatarong nga iya sa Dios. Nga mahingpit lamang kung kita maglakaw uban sa Dios. Pinaagi sa pagtuman sa iyang kasuguan, pinaagi sa pagsulod sa iyang kabubuton, ug pagtuman sa mga butang nga iyang gisulti. Sa Roma 3:22, okay. Walay kalainan sa Hudiyo ug sa mga Hintil. Nag-ingon ang Biblia, ang pagkamatarong nga sa Dios sa tanan nga nagatuo. So unang-una kinahanglan kitang mutuo. Sumala sa itong mga pagtulunan, sa mga pulong atong nadunggan, gikan sa balaang kasulatan, ato ning tuuhan, atong sundon, o kinahanglan mo salig, kita sa Dios. Kabuton tang pagkamatarong, niya ng pagkahingpit, pinaagi sa paglakaw uban sa Dios. Sa Proverbio 14, versikulo 34. Okay. Sumala sa Proverbio. Ang tagsulat ini mo si Hari Solomon. Sumala sa kasaysayan. Si Solomon mao'y bugtong tao nga nahimong hari kansang kaalam hinatag gikan sa Dios. Og nasabtan og natugkad ni Solomon ang tanan nga mga butang ilalom sa langit. Ang kabakyasan na ni Solomon tungod kay wala niya patas ang kaalam nga unta iyang madiskubre bisan pa ang ibabaw sa langit. Di nila siya ilalom sa adlaw. Muna kung iyong basahon ng Ecclesiastes, kanunay na nag-address nga ang tanang buhat ilalom sa adlaw. So nag-ingon ang Biblia, matud pa ni Hari Solomon, ug kini kaalam nga gikan sa Dios. Matud pa niya nga ang pagkamatarong nagabayaw sa usa ka nasod. Kung ang usa ka nasod matarong ang iyang leader, matarong ang katawhan, kini nga nasod mabayaw. Nganong ang Amerika nahimo silang bantugan ug nahimo silang powerful. Usa ka journalist nga nakadto sa Amerika sa mga 18th century. Kay ang Civil War sa Amerika between 16th and 17th century. Panahon ni Abraham Lincoln. Sa mga 18th century, usa ka journalist nga French journalist nakaadto sa Amerika. Iyang gitan-aw kung unsay nakapahimong bantugan. Matud pa niya, nakita ko nga dili ang bust nila nga not the bust of the area. Di ko nang kaluag o ang kamaayo nga yuta sa Amerika nakapahimong kanilang bantugan. Dito siya sa mga eskwela, matud pa niya, mga educational institution, matud pa niya, dili maoy nakapahimo nga bantugan. Pag-adto niya sa simbahan, matud pa niya, naka-conclude ako nga ang nakahimong bantugan sa Amerika tungod kay ang Amerika matarong ug nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Ang unang presidente sa Amerika nga si George Washington, usa siya ka Christian og Bible believer. Og si George Washington ang iyang grupo gitawag og Quaker. Quaker ang ngalan.